Simple nga pagtulunan nga gustong ipaabot kanato sa atong ebanghelyo karon sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagpaabot sa kahilom usab diha sa grasya sa Ginoo, no? Kay sa atong ebanghelyo karon kasi moingon ta nga grabe sad si Jesus, wa man gyud mo tingog ug unsay iyang response tubag ni atong babae nga nangayo og tabang. Unya kadtong babae needs immediate attention tungod kay ang iyang anak himatyon. Murag nagkaratol-ratol na siguro to siya, mura og lain ang iyang paminaw sa babae tungod kay kinabuhi gud sa iyang anak ang nakataya ni adtong mga panahona. Panangayo siya og tabang ni Jesus, gitan-aw lang siya ni Jesus og walay gisulti, no? Apan ang babae nagpadayon sa iyang paghangyo ngadto kang Jesus ug nakita ni Kristo ang iyang dako nga pagtuo. Usahay sa atong kinabuhi mga igsuon, dunay panahon nga murag sa atong mga pag-ampo makaingon tawa man siguro ko dunggas Ginoo, wa man siguro makadungog ang Ginoo, naminaw ba ka ang Ginoo sa akong mga pag-ampo. Dunay giingon nga when God is silent, He must be doing something good for us, preparing something good for us. Mao nang usahay sa atong mga pag-ampo, walay tubag ang Ginoo. Silent siya sa atong mga pag-ampo tungod kay naminaw siya pag-ayo kung unsa bagyod ihatag ba iya bang tumanon ang atong gihangyo o tagaan bata sa atong mga gipangayo. Dili buot ipasabot nga ang Ginoo mitalikod kanato tungod kay wa siya motingog, wa siya response, wa iyang gihimo. Dili na tinuod nga gibiyaan ta si Ginoo kundi He is just patiently listening to every problem and every situation. Maunang kung hilom ang Ginoo, dili mo tingog ang Ginoo sa atong mga pag-ampo, walay response sa atong mga pag-ampo, nan magpaabot kita sa grasya o gugma sa Dios. Kanusa angay ihatag ang mga grasya alang kanato. Sa Tagalog dunay moingon nga magpaabot ta sa tamang panahon, no? Sa Binisaya, sa tukmang panahon ihatag sa Ginoo ang mga grasya. Usahay moingon ta kadugay pod Father, sa grasya ihatag sa Ginoo, paantuson na sadta. Tanawa ang babae karon sa atong ebanghelyo, grabing iyang pag-antos, sunod-sunod kang Jesus. Bisan asa si Jesus, muadto gid siya. Naniid ang si Jesus sa babae, dili buta og bungol ang atong Ginoo nga miingon ang mga tinun-an, papahawa aragod na siya kay saba kayo, nagsunod-sunod na kanato. Apan ang atong Ginoo nakiramdam lang, no? Naminaw lang og nagtan-aw siya sa babae og diha-diha, no, samtang nagsigig pa kiluoy ang babae, nagbaylo-baylo pa sila og mga pulong ni Jesus. Miingon si Jesus, inday pagkadako gyud sa imong pagtuo. Murag insulto pa kaayo ba sa iyang mga tinun-an nga kauban niya nga usahay dili gyud makasabot kung unsay batasan, unsay himuon sa ilang master, sa ilang agalon. Usahay manggod ka ng mga sambingay ni Jesus o kanang mga responses ni Jesus, iya pong itudlo sa iyang mga tinun-an, pero ang iyang mga tinun-an murabag they just took for granted tungod kay naa man kanunay namo uban ang Ginoo. Mao man ni siya ang Ginoo nga maghatag milagro, maghatag namog kaayuhan, murag maghimo namog magic sa among kinabuhi. Niya kung wala na ang Ginoo, mubiya na ang Ginoo sa ilaha. Maubitan nang gipreparar niya pag-ayo ang iyang mga tinun-an aron sa ingon kun dili na nila makita si Jesus, maglig-on sila kanunay sa ilang pagtuo o pagsalig ngadto sa Dios. Parehas ra na sa atong panahon. Wa na man gyud tay makita nga kanang physical nga presensya sa Dios. Sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. We can never see God physically sa atong panahon. Unsay atong makita ang iyang mga kabuhatan, the wonders that God made for us. For example, ang atong kinaiyahan, ang atong gidagmalan, ang atong isigkataw, ang atong ipasipadan, mauna na ang kabilin, buhing kabilin ug handumanan sa Dios nga dili nato makita. Ug bisan dili nato nini makita unta, makasalig unta ta ug makalaom ta sa kanunay nga anaa siya nag-uban kanato tungod sa mga buhing saksi, kinaiyahan, tao ug unsa pa man nga naay kinabuhi, mga hayop, mga tanom nga iyang gibilin kanato nga makaingon ta buhi gyud ay ang Ginoo
nag-uban ang Ginoo kanako sa atong kinabuhi. Hinaot mga igsuon nga sama nining maong babayi, taliwala sa mga pagsulay ug taliwala sa mga giagian niya nga dili maayong kasinatian kang Hesus, wala siya mobiya kundili nagpadayon hinuon siya paghangyo sa Ginoo tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo malumo og kasing-kasing ug nga kanunay tagaan kita sa atong mga gikinahanglan. May we also persevere and be consistent with our prayers to the Lord. Amen.